Kay katong si kang Pambari 4 atong panahon sa eleksyon dili man to gikan ni Kirante. Dili man to gikan ni QM Builders. Gikan man to sa suod niya nga higala pero wala man to gihatag gipahuwam ra man to. Basin og mao ni ang gibuot pasabot ni Gwen Garcia. So mayong buntag kanatong tanan og welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa itong mga i-upload ng mga video reaction. So karon mga par, kinsa madyod kaha kining opisyal sa gobyerno nga nakadawat og Land Cruiser nga bulletproof nga hinatag ni Alan Kirante. Kay gidudahan na ba ni Gwen Garcia nga si Pambari 4 maoy gitagaan ni Alan Kirante og Land Cruiser nga bulletproof. So kun mao na kuyawa day ani ni wano ng Alan Kirante, yanuhon naman daig ng panghatag ni nga mga Land Cruiser nga mga bulletproof. Nya kanang Land Cruiser nga bulletproof how ba nang mahala? Ang kantidad siguro na siguro sa mga 6 million to 7 million ang kantidad niya ng maong sakyanan. Kay balik-balik yun giingon ni Gwen nga naa ko no'y opisyal sa gobyerno nga nakadawat ko no kanang Land Cruiser nga gikan ni Alan Kirante ni QM Builders. Sa panahon sa eleksyon si Pambari 4 nagamit ra ba og kanang Land Cruiser nga bulletproof. Pero kato nga time dili pa opisyal si Pambari 4 atong tungura kay kampanya pa man to. Kay lagi katong didto sa pinamungahan nga rally ni Pambari 4 nga to sa pinamungahan nga gipawongan og suga. Nakadawat man og kanang death threat si Pambari 4 atong panahon na. Unya ang katong suod nga higala ni Pambari 4 nga abogado nga pero dili to siya taga Sugbo kanang nipahuwam ni Pambari 4 kanang Land Cruiser nga bulletproof pero gihuwaman ato wala to gihatag. Pero kato nga time dili pa opisyal si Pambari 4 ato. So karon nga giingon ni Gwen kay kanang opisyal man kuno sa gobyerno. So mas maayo unta nga hinganlan ni Gwen Garcia kung kinsa man na nga opisyal sa gobyerno nga gitagaan ni Alan Kirante ni QM Builders og Land Cruiser nga bulletproof. Kay lison masad kayo kung ghost lang nga istorya. Mas maayo nga hinganlan yun kung kinsa na nga opisyal sa gobyerno. Kay katong si kang Pambari 4 atong panahon sa eleksyon dili man to gikan ni Kirante. Dili man to gikan ni QM Builders. Gikan man to sa suod niya nga higala pero wala man to gihatag gipahuwam ra man to. Basin og mao ni ang gibuot pasabot ni Gwen Garcia. Iya nang gipaagi og kanang tapsing nga istorya pero ang usaray direksyon. Pero mas maayo gantong hinganlan yun ni Gwen Garcia kung kinsa na nga opisyal sa gobyerno nga nakadawat og kanang bulletproof nga sakyanan nga gikan ni Alan Kirante. So daghan kayong salamat og maayong buntag kaninyong tanan.